pinaagi sa online live streaming. May buntag kaninyong tanan, damang inyong kagalingon sa magahiusa kamo kanamo niining pagsimba bisan kung asa kamo dapit sa Pilipinas, sa kalibutan, ang Ginoo magauban kanato. Atong gi-welcome ang atong mga magbubuhat, nga magawali, magadala sa pagsimba. Pastor Winsel magadala sa mensahe, kauban ni Pastor Lenny sa ubang presence, Ma'am Milva Susada, ang atong Pangulo, o ang atong UCM Evangelistic Choir, karon nga kabuntagon. Doon na ba'y mga first-timer sa inyo dinhi? Naiuban siguro nga karon nakaanhi, ang mga kaigsuunan nato sa Mintal, Aragon family, na sila sila'y subayon unya. Dili man siguro ang rally, ang laing tuyo siguro. So, is that you, Pastor Micah? Okay, si Pastor Micah Ugatis Almeres is here. Kauban nato, mga igsoon siguro. So, welcome, mga kautod ta, mga sanbanwa na to, na kaigsuunan. Manindog ta alang sa binayloay sa gugma o kalinaw sa Dios. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here, hallelujah. There's a welcome here, there's a welcome here, there's a Christian welcome here. We welcome you, we welcome you, we welcome you. Oh, I love you in the love of the Lord. Yes, I love you in the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you in the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. Ang kalinaw sa Dios, manaka nato ang iyang gugma ug grasya sa atong pagsaulog ug pagsimba karon. Yes, padayon ta sa atong mga announcement. Ingon nga series sa atong pagpamalandong karon nga bulan subay sa atong tema on the Bible. Subay pod sa pag-obserbar sa National Bible Month sa Pilipinas, uban sa tema God's Word, Source of Hope. So ang pamalandong karon subay sa upat ka letra sa Hope, niaging Domingo Harmony, karon Obedience to the Word. So naay pamalandong diha, palihog og subay sa pagbasa. Ugmang adlaw ang invitasyon alang sa Davao City Ministerial Fellowship, regular nga meeting sa mga pastors and missionary leaders dinhi sa Davao City, evangelical nga mga group. Himoon dinhi ugma alas 9 hangtod sa alas 2 sa kinika special nga gathering, although regular, uban sa pamalandong on the Word of God, the importance of the Word of God, Bible exposition, kauban Reverend Dr. Dave Magalong of Ezra Renewal Ministry International. So kauban pod nato of course ang President sa atong DCMF, Pastor Ruelan Badoy, ug uban pang mga pundok maghiusa kanato ugma. Salamat kita sa returns o kampanya para sa atong Church-led Wall Project. Napatik diha ang presento o sa atong nadawat nga
offering sa budget nga 2,653,000. So na 30 something or 30 something na nadawat padayon natong mga pag-ampo. Ang atong padayon nga pagtuon sa Sunday School alas 9 human sa atong simba karon ug unyang hapon sa 4:30 PM. Of course, dalhon ninyo inyong mga Biblia. Ang ubang mga schedules for January ang 19 and 20th na diha na sulat hinaot nga ato ng masubay niadtong niaging Huwebes gihimo ang special meeting kauban sa mga leaders sa DCMF o kauban sa pipila ka mga concern leaders alang sa tigom ugma kay kabulo taon siya mahitabo ugma ug alang sa pag-ampo sa kalinaw ug sa atong nasod ugmang labi na ugma atol sa dagko nga tigom dinhi sa Davao City. So atong iampo ang panagtigom nga makaampo pud sila alang sa kalinaw. Today is special day para sa atong nomination process. As announced, karon ang katapusan ng adlaw para sa atong nomination. Nga proseso alang sa election sometime on March or April. So naay gihatag sa inyo nga mga forms, no? Naay dito sa gawas naay gipangtagaan mo forms. Naapoy lapis. Sa tanan ninyong mga kaila dinhi nga inyong nailhan nga sila kwalipikado sa pipila ka mga posisyon o sa isa ka posisyon nga pwede silang ma-nominate, no, sa officers of the council or sa board of elders, board of deacons, board of Christian educators, board of providence o kaha mag-nominate kamo sa mga tao para sa para lang Pag-asa Board and Shalom Center Board. So kani nga process atong himuon karon naman ang last nini. Ug busa while nagapadayon ang pagsimba o naay makahigayon kamo pagsulat sa pangalan himuan ninyo kining kay ang final nga invitation niini kanang form nga naa sa inyong kamot human unya sa offering sa dili pa ang closing prayer, ang closing hymn o closing prayer. So between that time ang invitation nga inyong i-drop ang inyong nomination. So ato ning ilhon nga usa ka apil sa sagrado nga buhat sa pagpili sa mga pangulo sa simbahan. Siyempre ang kinsa atong i-nominate kita pod kanang for example kanang imong tapad. Tanawa na imong tapad, tanawa. Tanawa imong tapad. Kamong UCM ba tanawa inyong tapad, tanawa. Siyempre ang inyong i-nominate kana po inyong tapad. Kailangan na ninyo. Alang-alang og mag-nominate tag Alliance dire Baptist. May Alliance of Baptist dire. Naalay burag Alliance, burag Baptist, ana ubag Evangelical, pero katong UCCP. So i-nominate nato ang atong mga kauban. Aron nga mag-uban ta sa meeting. Hallelujah. Amen. Amen. So kani nga process atong isabitar diha sa atong mga pag-ampo. Ang klase sa Newman Bible classes karong January 20 to 23 pohon sa Associate and Biblical Studies and Diploma in Biblical Studies kauban sa Dr. Willis, Ma'am Isme, and Pastor Alden Capase. Yes, padayon kita sa ulog sa National Bible Month. Karon nga bulan God's Word, source of hope. On Lamentation and Romans. Usa sa highlight niini ang Bible reading nga hopefully mahitabo karong January 20 to 24 dito sa Rizal Park gikan sa alas 7 ngadto sa alas 5 sa hapon. Alas 7 sa bundag hangtod sa alas 5 sa hapon. Wala tay gabi nga Bible reading. So kani ang plano nga schedule atong iampo nga matagaan kita og permit gayod
uban sa mga pangulo nga nag-orgisan ini didto sa Rizal Park karong katapusan karong third week sa atong Enero. Salamat kita sa Ginoo sa padayon nga provision sa Ginoo sa tanang mga financial ug material nga kinahanglan sa simbahan alang sa atong padayon sa ministeryo. Salamat sa generous heart to continue to support the ministry of our Lord. Doon ay special nga invitation alang sa Osaka special training on virtual skills training for kingdom builders. Katong buot mo salmot giapri kini para sa tanan. Labi na ni atong mga giingnan na nga maapil. Himoon kini January 25, 2025, sunod Sabado, libre kini. O busa, katong mga interesado, buot mo cut-on, unsa kining pag-cut-on o katakos, paghimo, aning buhat sa trabaho, sa diha lang sa balay, kauban sa imong laptop, o sa imong connection sa gawas. Mao na ang uso karon. Mao man ang uso karon. Sa katong buot mo cut on ini, duula lang ninyo ang pastor or Pastor Gina alang sa specific detalye o ang oras tibok adlaw. Tibok adlaw ni 8 a.m. to 4 p.m. So siguro man ni udto po din na po snack ni. So katong mga gustong mo cut on, iimbita kitang tanan. Dunay imbitasyon alang sa mga workers para sa simbahan. Nangita kita og church office administrative assistant, janitor and driver. So kadtong mga naikaila, member, pwede ka mong mo dool sa opisina, labi na kang Ma'am LJ Kapundag. Happy atong apil sa mga pag-ampo ang atong mga kaigsuunan nga naa sa balatian. Ang ilang mga pangalan na dinha nasulat sa katapusang pahina sa atong liturhiya. Atong timbaya ang mga nagsaulog sa ilang birthday o wedding anniversary. Kung niya ka mo dinhi karon nga buntag palihog sa pagtindog ang atong president sa senior citizen karong January 15 si Ate Aida Melendez, ang atong former chairperson Elder Eli Quinones karong 17, og si BOP member TJ Villar karong 18. Ug-usab happy birthday na po ni Ate Brenda Ricanya. Ate Brenda, saan na si Ate Brenda? Maraming birthday si Ate Brenda yung last week at ngayon. Yun. Happy birthday Ate Brenda. So to all celebrators o katong nasa balay, happy birthday, happy wedding anniversary kaninyong tanan. Once again, a school birthday. Once again, the time is here. What a loving gift from Jesus He has given you one more year. Happy time, your birthday. Happy time is here. What a loving gift from Jesus He has given you one more year. Sweeter as the years go by, sweeter as the years go by, richer, fuller, deeper, Jesus' love is sweeter, sweeter as the years go by. Lakip ni ini Kuya Leo Arsenal. Karong pizza 16. Ninang Lourdes Lipitin di ay karong sani 18.
17. Laigo ng Diyos. Ginoo magapadayon sa pagpanalangin kaninyo sa atong mga guluhaton. Ug mga adlaw, dakong adlaw o gideklarar nga walay trabaho dinhi sa Davao City tungod sa usa ka prayer rally na himuon sa usa ka dakong simbahan, duha ka dagkong simbahan. Unya kung naamay mo apil sa ato ayaw na lang dalhang simbahan kana inyohan na lang personal. Personal na lang na ang di pod mo apil okay ra na. Atong iampo nga unta magmalinawon kay gitan-aw nga adunay 300,000 ka tawo ang magtapok dinhi sa Davao ugma. 300,000. Gibahin na pilay mo tindog diri sa Pilayo, pilay mo tindog sa Bonifacio. You're talking of 15,000, 16,000 people. Mao toy sabot dito sa City Hall o sa city traffic. Aron kung asa ibutang kanang 300,000. Siguro ang bagang duot ana dito sa Rizal Park. Now, atong iampo nga magmalinawon, walay mga daotan nga mga elemento nga mo disturbo sa prayer rally. Atong iampo rally for peace man ni. Atong iampo nga rally for peace. While kita dinhi na special nga tigom dinhi on Bible exposition nga mo pod og prayer. So kadtong mga leaders nga interesado, as we said, you are invited, pero please inform us kung naa mo kay para mabilang nato. Og atong iampo nga magmalinawon kay dili naman sa Davao di ay ni. Mga dagkong syudad sa Pilipinas, labi na sa Manila, Cebu, Cagayan, Boracay, Cagayan. Atong iampo nga magmalinawon ang himuon ugma. Ug asa kini padulong. Hinaot pa ang Ginoo magagiya magauban kanatong tanan sa atong nasod sa Pilipinas. Atong andamon atong kagalingon alang sa atong panimbahon. Gihangyo ang tanan sa pagtindog alang sa atong tawag sa pagsimba. Mianhi kita karon tungod kay ang atong Dios nagtawag kanato o kita mitubag uban ang kalipay o kasadya. Uban sa masinugtanon ug malipayong kasing-kasing, mianhi kita sa pagsimba sa atong Dios. Mianhi kita nga nagapahulay sa atong mga espiritu diha sa Ginoo. Mianhi kita gigutom o giuhaw sa pulong sa Dios. Mapasalamaton kita nga nagtigom alang sa pagsimba sa atong mahigugmaong Dios uban sa paglaom. Kini usa kadapit sa kalinaw ug paglaom. Diin ang tanan mapakaon ug mamaayo. Kita mianhi aron sa pagpahulay sa atong mga espiritu diha sa Ginoo. Mianhi kita aron ibutang ang atong pagsalig sa Dios nga kanunay duol kanato. Uban sa dakong pagsalig, mianhi kita sa pagsimba sa atong Ginoo. Gihatagan kita sa atong Dios ug bag-ong awit sa pagdaig aron awiton ang iyang pagkagamhanan. Atong ablihan ang atong mga kasing-kasing aron madungog ang pulong ug mabati ang presensya sa atong Ginoo samtang magsimba kita kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Magpabilin kita sa pagtindog alang sa himno sa pagsimba.
sa tibuok ngayuta manag-awit kita sa Dios ug pagdaygon ang iyang ngalan imandalat ang kaluwasan niya sa anay nga tanan. Ipahayag ang himaya, taliwala sa tanan nga nasod, taliwala sa mga tao, katingala hangbuhat, kay dako ug dako sa Dios, magbubuhat sa kalibutan, kadungganan alalang kaniya, ug halang nunusan. Ang kalig-on ug kataon, mulihan at iyang abalaan, ug ipahinungod sa Dios, tanang kusog, himaya, managsimba kita sa Dios, managhalad kita kaniya, managsimba kaniya sa kanunay, sa iyang katahon. Kalangitan malipayon, magmaya usab ang mga yuta, kadagatan masipakon, musinggit ka patagan, manag-awit tanan sa Dios, sa kadasig nga dili tupman, iyang kamatuoran magpadayon, gamhanan atong Dios. Atong usahan ang atong binuksang pag-ampo. Ginoo, mianhi kami sa imong presensya karon uban ug sa daghang mga buluhaton nga naglibot kanamo niini bagong tuig. Ang among mga kalag nagkinahanglan og pag-atiman, apan naningkamot kami nga makapangita og kaayuhan ug pag-amuma nga makapadayon kanamo. Ablihi ang among mga dalunggan, ang among mga mata, ug ang among mga kasing-kasing karong adlaw, aron madungog ang imong mga pulong sa paglaom ug pag-ayo para kanamo. Gihangyo namo kini sa ngalan ni Jesus nga nagtudlo kanamo sa pag-ampo. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon man sa lan-on namo sa matag adlaw kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Santo, sukat pa sa sinugdanan, karon ug sa kanunay, hinaut pa. Palihog. 'Palihog. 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 '
Ang Dios nagpadala kanato sa iyang kahayag aron sa pagdaog sa kangitngit niining kalibutana. Kita nakakita sa iyang himaya ug nakadawat sa iyang katingalahang grasya. Apan niining tanan ang atong mga kasing-kasing napuno sa kasakit, pagduha-duha, kawalay pagsalig ug pagkawalay paglaom. Nakita nato ang kahayag, apan nagpabilin kita sa kangitngit, ug gitugutan kita sa kahadlok ug kahako. Kita mi pahayag nga kita nahigugma sa Ginoo, apan napakyas kita sa pagtabang sa atong mga kaigsuunan, uban sa gugma ug kaluoy. Busa nining mao nga gutlo moduol kita sa atubangan sa atong Dios, nga nahibalo nga nakasala kita, batok kaniya, ug nakasala sa atong mga kaigsuunan. Atong awiton karon nga mainampuon ang himno sa paghinulsol. Maghiusa kita sa pagampo sa paghinulsol. Magbubuhat nga Dios, katingalahan gayud ang imong gahom ug himaya. Kanunay kaming nangandoy sa pagsimba, pagdaig ug pagpasalamat kanimo. Apan kasagaran magdumili kami sa pagtubag kanimo. Bisan kun madungog namo ang imong pagtawag kanamo. Nagasinggit kami sa among pag-awit sa mga pagdaig kanimo dinhi sa santuaryo. Apan nagalikay kami sa suba nga imong giandam, aron dili kami mabautismuhan sa kalayo sa balaang espiritu. Pasaylua kami sa among pagkalimot sa imong saad, nga maguban kanamo kanunay o Dios. Baguha kami sa gahom sa imong gugma nga walay katapusan, ug liguna kami sa pagmantala sa imong gugma ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Amen. Mga igsuon, ang kasuko sa atong Ginoo makadiyot lamang, apan ang iyang grasya mulungtad sa tibuok natong kinabuhi. Ang Ginoo nagpasaylo sa atong mga kasaypanan ug nagpadala og kaluwasan pinaagi kang Kristo. Sama nga siya mipasaylo ni adtong misupa kaniya, ug gani migamit kanila sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Atong dawaton kining kapasayloan nga gitanyag kanato sa Dios, pinaagi ni Hesukristo, aron gamiton kita niya alang sa kabulahanan sa iyang ngalan. Amen. Ingon nga mga pinasaylo sa atong Ginoong Dios, atong hiusahon ng atong mga kasing-kasing
ug hunahuna diha sa ato ang pagduol kaniya pinagi sa atong mga pag-ampo. Mag-aampo ta. Mapuangron nga Amahan, ikaw ang Ginoo sa sinugdanan ug walay katapusan, ug sa tanan nga anaa sa among taliwala. Nagdayeg kami kanimo tungod sa imuhang pagtabang kanamo. Kun giunsa mo pagpakigdugtong ari kanamo. Kun giunsa nimo pagpakigsulti kanamo. Tungod niini nangaliyo po kami nganha kanimo o Dios, nga unta kami magkinabuhi sa pagtuo nga imuhang gihatag kanamo. Nagpasalamat kami kanimo mahigugmaon nga Dios sa paagi nga si Kristo Jesus mianhi sa among taliwala ug nagpaila sa iyang kaugalingon sa hingpit uban kanamo, sa iyang pag-angkon sa among mga sala, sa among pag-antos ug bisan sa among kamatayon, diin iyang giangkon kining tanan. Tabangi kami Ginoo sa among pag-ila kaniya ug sa simbahan, sa iglesia nga iyang gitukod. Hinaot nga mahiusa kami kaniya sa iyang kamatayon aron makaambit usab kami sa iyang pagkabanhaw. Tabangi kami o Dios sa pagtugyan sa among kaugalingon ngadto kaniya ug sa pamilya diin kami nahisako aron mahimong kabahin sa iyang lawas ug mamahimo niyang mga disipulo o mga apostoles, mamahimo niyang mga tiil ug mga kamot, mga mata ug mga dalunggan, mamahimong mga kahayag ug asin sa kalibutan diha sa adlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi. Mahigugmaon nga Dios, dihugi ang tanang katawhan sa imong iglesia aron matuman ang imong kabubuton ug mahimaya ang imong ngalan. Samtang kami nagmaya uban ni adtong nagsaulog sa ilang mga adlaw na tawhan ug mga anibersaryo nining mao nga semana, kadtong mga nagmadaugon ug nagmalampuson sa ilang mga buluhaton. Hinaot nga imong ipadayon pagbubo ang mga panalangin ug kadagaya ngadto kanila. Samtang sila mahimo nga imong mga buhing testamento sa imong pagkagamhanan ug mga katingalahang buhat. Hiusaha kami nganha kanimo o Dios, ingon nga imong hiusahon ang imong katawhan kadtong anaa sa duol ug bisan pa man kadtong anaa sa hilayo. Dihugi Ginoo ang mga nagbangutan sa imong paghupay aron sila makaila sa imong kahayag bisan sa panahon sa ilang pagbangutan o pagsinati sa kangit-ngit sa kinabuhi. Panalangini Ginoo ang mga nahugno sa lawas ug espiritu sa imong kaayuhan aron sila makaila nga ikaw ang Ginoo sa tanan nilang mga adlaw ug aron sila makadaig kanimo matag adlaw bisan unsa pa ang ilang giatubang. Panalangini o Dios ang tanan nga among gipangayo karon sa kahilom sa among mga kasing-kasing. Labi namong gihinumduman sa imong atubangan karong adlaw kadtong mga masakiton ug naginahanglan sa imong kaaluoy sa kaayuhan. Ilabi na ni adtong among mga kaigsuonan nga ang mga pangalan anaa sa among prayer request. Kadtong mga pamilya nga nabiktima ug nakasinati sa dagkong pagbaha, kansang mga balay na banlas ug ang ilang mga panginabuhian nangaguba. Kadtong nakigbisog sa lain-laing mga hagit sa kinabuhi. Sa among mga kaigsuonan sa gawas sa nasod nga nakasinati sa dakong sunog dito sa California. Ginoo, gibayaw namo silang tanan nganha kanimo. Masaligon nga imong gipatalinghugan ang among mga pagtuaw ug nagatuo nga nagaandam na ikaw ug mga tubag nining maong mga paghangyo. O Hesukristo, ang ulo sa simbahan, among gidala sa atubangan sa imong trono sa grasya ang mga simbahan sa tibuok kalibutan ug bisan nining mao nga kongregasyon. Samtang nagpadayon kami sa muang panaw sa pagtuo
ilabi na ni ining bago nga tuig. Among gipangayo ang imong giya ug kaalam, samtang nagpadayon kami sa pagpamuhat sa mga ministeryo nga imong gitugyan kanamong tanan. Ihatag kanamo ang pag-ila ug kusog sa pagtrabaho uban sa pagpaubos ug gugma. Alang sa lain-lain nga mga programa ug mga kahilihukan nga nahisubay niini nga mga pagpangalagad, among gipangayo ang imong balang Espiritu o Dios sa paggiya kanamo ug pagsunod sa imong kabubuton. Ilabi na nga anaa kami karon sa proseso sa pagpili sa mga tawo nga mangulo niini nga iglesia. Hinaot nga imong matandog katong imong gihatagan og mga talento ug potentials nga gikinahanglan niini nga simbahan. Ug hinaot nga dasigon nimo sila nga mahimong kabahin sa mga boards o committees o bisan unsa nga posisyon nga imong giandam ug diin imo silang gitawag sa pagserbisyo. Sa among pag-nominate kanila, grant us the eyes of faith, Ginoo, o pagpili ni atong adunay kasing-kasing nga tinuod nga moalagad kanimo. Alang sa umaabot nga mga kalihukan sa imong simbahan, o Dios, ilabi na alang sa dakong buluhaton ugmang adlaw, kami nagaampo alang sa imong paggiya ug lamdag, samtang kami naninguha nga magkahiusa sa pagampo, sa bisan unsa pa ang kalambigitan sa pagtuo sa mga partisipante. Kami nagampo alang nining maong kongregasyon, Ginoo, nga kami motubo diha sa panaghiusa, gugma o grasya. Tabangi kami sa pagsuporta sa usag-usa, sa paglig-on sa usag-usa aron mahimong kahayag sa kalibutan. Hinaot ngang among mga kasing-kasing maabli sa imong pulong, ug ang among kinabuhi magpakita sa pagtulunan ni Kristo Jesus. Hinaot nga kining imong simbahan mahimong usa ka kahayag sa paglaom, usa ka dapit sa pagkaayo, ug usa sa pagkamatuod sa imong gugma ug kamatuoran. Puna kami, Ginoo, sa imong balaang espiritu aron kami makaadto sa kalibutan ingon nga mga saksi sa imong kaayo ug kaluoy. Ubani kami, O Dios, diha sa among pagpadayon sa pagsimba kanimo niining kabuntagon, ug uban sa mga pag-ampo sa imuhang katawhan, ug bisan sa among mga paghangyo diha sa hilom, amo kining gitugyan nganha kanimo, diha og pinaagi lamang sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Palihog sa pagtindog alang sa pagbasa sa pulong sa Dios nga atong gikutlo gikan sa libro ni Josue kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 18. Bersikulo 8. 8 lang ta. Og sa Mateo 3:13-15. Atong basahon kini sa tubag-tubag. Human mamatay ang sulugoon sa Ginoo nga si Moises, ang iyang katabang nga si Josue nga anak ni Nun, giingnan sa Ginoo. Patay na si Moses nga akong alagad. Busa ikaw ug ang tanang katawhan sa Israel, pangandam kamo sa pagtabok sa suba sa Jordan ug lakaw kadto sa yuta nga gihatag ko kaninyo. Sumala sa gingon ko kang Moises, gihatag ko kaninyo ang tanang yuta nga inyong pag-aagian. Ang mga utlanan sa mga yuta ninyo magsukad sa kamingawan, sa habagatan, hangtod sa kabukiran sa Lebanon, sa amihanan,
ug gikan sa dakong suba sa Euphrates, ug sa kayutaan sa mga Hitihanon, sa silingang hangtod sa dagat Mediteraneo. Walay makabuntog kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Maguban ako kanimo ingon sa pag-uban ko kang Moises, og dili kagayod ikaw pakyason o biyaan. Liguna ang imong kaugalingon ug magpag-isog kay mangulo ka niining katawhan sa pag-ilog niining yutaa nga akong gisaad nga ihatag sa ilang mga katigulangan. Apan liguna ang imong kaugalingon o gayaw pagtalaw. Pag kinabuhi subay sa tibuok balaod nga gihatag kanimo ni Moises nga akong alagad. Ayaw isalikway ang bisan unsang bahin niini, og mulampos ka bisan asa ka. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabii, ug pag kinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini, ug magmauswagon ka. Unya, gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta bunyag kaniya si Juan nga miingon, ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mobunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Tapos ang pagbasa sa pulong sa Dios, ang Dios panalangin ka nato sa atong pagpamalandong niini. Manglingkod ta.
Maayong buntag sa tanan. Ikaduhang Domingo sa bulan, sa tuig, o sa Epiphany celebration. Manandaghay ginganlan og Epipanya. Salamat sa atong UCM Choir nga nag-andam kanato sa atong pagpamalandong ni ining atakna. Dunay usa ka bata nga gingnan sa iyang papa, dong panghipos sa imong kwarto kay tapsi-turbi. Hugaw o ang imong gamit nagkatagra. Di man siguro ni nagisgot sa mga lalaki nga batanon, pero this is common to many, no? Ang mga kwarto nga tapsi-turbi. Tubag ang bata nga, "Pa, ako man ang kwarto. Anong buot man ka? Ganahan ragyod kong maunay plastada sa akong kwarto. Para nimo hugaw sa ako o kirakay ko." Di ba? O kirakay ko. Ingon ang papa nga, "Bitaw, pero ganahan ko nga maayo ang hanay, hapsay. Di ba pa imo kong gitudluan nga mag-isip? Maguna-una, mo desisyon sa akong kaugalingon aron mo hamtong o makaharong sa daghan sa kinabuhi." Medyo na kurat ang papa kay tinod man pod nga nagtudlo ta nga ang bata makahimo sa pagharong sa bisan unsa nga pagsulay. Pero ningon ang papa, sakto na. Itudloan ta ka nga moharong, morason, mo maalamon, apan ang imong estado karon dili maalamon nga tubag. Kay ngano man pa, ingon ang papa, ako may imong papa, ikaw akong anak. Ang imong tubag nangita kag rason para mo supak. Wa ka nangita rason para mahapsay ang imong kwarto o ang imong kinabuhi. Usahay, atong irason ang atong kaugalingon nga kagawasan o pagpangita og rason aron matuman ang atong gusto. Usahay, maupod na ang atong pagtratar sa Dios. Kabalo taon say gusto sa Dios. Gusto niya nga mahimo matarong ang atong kinabuhi. Gusto niya nga ikaw mahimong muhigugma bisan adtong dili angay higugmaon. Gusto niya nga magpasaylo ka, makig-uli ka, nga himong ang imong kinabuhi malikay sa balatian. Kabaluta, di ba? Gusto niya nga munang naghan siya mga laws, rules sa Old Testament on dietary law para hapsay og healthy ang lawas. Pero ngita tagrason. O niya, gusto niya nga magpasiguli. Lord, sa sunod na. Gusto niya nga imong higugmaon ang imong enemy. Lord, ngita lang kog lain. Ug maluwas na siya sa pikas na nabuntod nimo sa langit, ibutang ilain ra gyud ko Lord. Mag-uban mig langit, pero pikas buntod siya. Ngita tagrason, di ba? Mangit tagpaagi nga makaiskapota sa iyang gusto. Usahay, labi na kay matud palagi sa atong giya, humility o obedience, no, nasa atong guide, upat ka Domingo, karon obedience. So nakatutok ta diri sa kining pagkamasinugtanon sa atong pagpamalandong. Duyog sa pagsaulog sa paghandom sa bautismo ni Jesus o giniyahan sa duha ka mga bersikulo. Josue kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 8 ug Mateo 3:13 ngadto sa 15. Kung magisgot na ngani kita og pagkamasinugtanon, obedience, usahay ato na isang ma-associate or masaypan nato sa pagsabot ingon nga kuhaan ta sa katungod sa pagpili o sa pagdesisyon o mawala ang atong kontrol sa atong kinabuhi. One session tong online nga mga Bible studies nato panahon sa pandemic dihay nangutana nga, Pastor, kung moobey gyud ay ko sa Ginoo ug mo-submit ko sa Ginoo, di na day ako'y magbuot. Mawala akong freedom. Mawala akong katungod to decide
and design my life. Mawala nga akong kanang pagtanaw nga to sa unahan because I will just be following someone. And we miss the point. Obedience is far more than that. In the scripture, it is far more deeper than simply losing your freedom. Obedience is more than kining atong pagtanaw nga mawala ang imong katungod sa kinabuhi. Ang pagkamasinugtanon, mga igsuon, usahay, dili convenient, dili logical. Sugo ka sa Ginoo, adto didto kay ang nasuko sa imo tuwa naghulat. The Lord, wa man na mga ipasaylo. Adto day ko. Adto didto kay naghulat. And thank God, ug mo adto ka, mo tuman ragyog ka, madiskubrihan nimo tinuod naghulat ang kasing-kasing nga mag-uliay mo. Salamat sa Ginoo. Di ba? Pero kaya nangita ang lagi tagrason, mamiss na to ang opportunity for reconciliation. So, doon ay tulo ka butang nga pwede na itong kutluon gikan sa duha ka passages sa scripture sa Joshua o sa Matthew. Tulo ka butang, una, ang tawag sa Dios sa pagkamasinugtanon. Tanan kita nga anak sa Dios, tanan kita nga gitawag o gihimong gipasaylo pinaagi sa gahom sa grasya diha kang Kristo, gitawag nga mahimong magmasinugtanon. Yes, it is difficult, sometimes illogical, but we are all called and invited by the Lord to obey, to in a life of obedience, a life of submission. Second, gimodelo ni Jesus ang pagkamasinugtanon diha sa Matthew. Katulo, kini ang paagi nga gipakita niya unsay resulta kung musugot gid ay ta. And then we celebrate that life, that journey of affirming us in the body of Christ. Magampot ta. Amahan nga langit doon ablihi ang among nauna o kasing-kasing sa among papaminaw sa imong pulong nga makakaton kami nga mahimong masinugtanon kanimo. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Dini sa Josue, ang bersikulo naghisgot na nga si Moises patay na. Unya, ang leadership napasa na ngadto kang Josue. Si Josue gihatagan og tahas nga mangulo sa katawhan sa Israel aron matuman ang plano sa Dios nga makaabot ang mga gihawas nga katawhan gikan sa kaulipnan sa Ehipto, gidala ngadto sa deserto, human sa pipila ka tuig, dadon sila ngadto sa promised land. Ug ang leadership ngadto kang Moses napasa kang Josue aron sa pagtuman sa plano sa Dios, at kining katawhang nahawas sa kaulipnan dadon sa yuta nga saad. Bugat, daghan challenges, daghan temptation, daghan nga mga pangutana o kasinatian nga maglisod sabton para kang Josue nga batan-on nga leader. Apan, giinan siya sa Dios, versikulo 7. Liguna ang imong kaugalingon ug ayaw pagtalaw. Usahay mo talaw man ta. Sa Lord, murag giant man ang among kaaway diha, daghan kayo. Ayaw pagtalaw. Lord, advance ang ilang community kaysa amo. Ulahimi, atrasado mi. Ayaw pagtalaw. Liguna imong kaugalingon. Daghan mo sila nga establisado na, kamugikan sa kaulipnan, atrasado ang inyong kasinatian o kahibalo, ayaw pagtalaw. Anong leadership, no? Abanti, asdang, at tikang at sunahan. Padayon ang Dios, yun siya. Pag kinabuhi, subay sa tibuok, balaod nga gitudlo kanimo ni Moises. The law has been given. Siguro ita mag-imagine og libros balaod, murag constitution and bylaws. But that the teaching of the law was already given, immersed for Joshua. So, ginan siya sa Diyos, kining balaod, tumana. Sa English kay, ayaw pagliko sa wala og sa tuo. No? Sa English nga version, do not entertain turning left to the right, but focus on the Word of God. O niya, versikulo 8, ingon ng Diyos kang Josue,
Ayaw gayod kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi. How are we in reading the Word of God? Because what gives us sure fulfillment is to focus ourselves with the Word of God. Di mo pawala, di mo patuo, focus. Kung saan pag-focus, day and night, meditate upon it. Mamananing sa bagong tuig, ang atong reflection is to put more emphasis on what gives light, the Scripture. And the whole month of January is the Bible. To start the whole year with the Word of God, this is not just a celebration, this is not just a commemoration. This is putting emphasis on the Scripture, on the Word of God, which gives us wisdom. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Busa man mga igsuon, duha ka butang gikan kang Josue, ang pagkamasinugtanon ng inahanglan o pagtutok sa pulong sa Dios. Because how would you know that you are following the wisdom of the Lord against your will if you're not reading His Word? I have an encounter of someone, di na ko magngalan kay Pastor, saan ako pagkahibalo nga nagtuman ko sa sugo sa Dios? Akong tubag, did you read the Scripture? Today, unsay imong reading? Wala para ba, Pastor? Di ba nagbilin ko sa imo to read Psalm chapter 1? Oo. Unsay imong gibasa? 23 man to, Pastor? Okay, sige. Mo may gilid si Lord. Sige, gikan sa Psalm 23. Unsay giistorya ni Lord sa imo for the day. The Lord will feed me in the presence of my enemies. Okay. Unsa pa? His rod, His staff will comfort me. The Lord talks to us. Mo kaninang basahon na tong Biblia, kay mao niyang muhatag nato sa giya matag adlaw. The Lord will always vividly communicate what He wants you to do on a day-to-day basis. Busa ingon si God ngadto kang Josue, meditate on it day and night. How are we? Kaduha nga ato makatunan kang Josue, ang pagkamasinugtanon magdala og panalangin. Sinigurong panalangin. Pero pagkamasinugtanon, sa Deuteronomy 28, taas kayo na nga chapter, it talks about God's promises of blessing, that if you are faithful. Ako ibutang imong ngalan dito sa pedestal, ingon ng Dios, that if you are faithful. Versikulo 3 sa King James Version, iyon diha, blessings after blessing will overtake you, that if you are faithful. Tanaw nimo ang tibuok nga chapter, it talks about the promises of the Lord for blessings. Anything that your hands will touch will also be blessed. Di man na ma-bless if you are not faithful. Niya mong mga sukutan, Lord, nagampo ba ako? Samok lagi na itabo. What's your choice in life? Sa imong ipili, mangita man ta og rason, makaeskapo sa iyang sugo. So mapoy gisugo ni Lord, how would you know? Read the Scripture again. So, una, gikan kang Josue, nakatutok ta, focus ta, day and night on the Word of God. So God speaks to us day to day, and we know what to follow day to day. Si Josue gisugo nga pamalandong sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Ako mutuo ko nga di lang si Josue. Para manis iya, para sa ila. Pero kung anak ka sa Dios, dili ba pareho pod ang sugo sa imo? Di ba? Challenge nato for this year. We do not just read because it's Bible month. Let it be a focus in life. Kaduhang punto. Gimodelo ni Ginoong Hesus ang pagkamasinugtanon sumala sa Mateo 3, versikulo 13 at 15.
Tanawon nato, diha sa bunyag ni Jesus, kini ang eksena. Dul si Jesus, niya si Juan siya, uy, di man ko angay mo bunyag nimo, dapat ikaw ang bunyag nako. Di ko takos, di ko ngani takos nga mutanggal og sandalyas nimo. Iyon si Jesus, buhata lang. Ang bisaya nga verso, no? Buhata lang sa pagtuman sa sugo. The baptism of Jesus is not about repentance or cleansing. It's more about obedience. Because the Lord wanted to complete the whole procedure that He wants for every son and daughter of His. Obedience. Pagtuman. Pagtuman sa kabubuton sa Dios aron ang pagkamatarong makompleto. Duha ka punto gikan niini kasinatian. Pagka masinugtanon nanginahanglan og pagpaubos. Nganuman, si Jesus nga anak sa Dios nagpakita iyang gimodelo nga mupaubos ka. Di man si Juan Bautista takos. Pero kay nagpaubos si Jesus, nahitabo ang pagbunyag. Ayon ang experience 2012 dito sa Israel, duhami nga nahimong murag chaplain sa immersion pilgrims sa Israel nga gikan sa ato diri sa Mindanao. Some of the kanini ang pilgrims for Israel, mga member nato sa church. Ang isa nga kauban nako dili pastor, estudyante. Nya di pag UCCP, taglaing simbahan. Tud man sa Jordan River, katong traditional Jordan River for baptism, ngadto mi lubog. Wala diri ta mag-service, lubog man eh. Inyong puntong guide, this is the traditional site. Okay. Lubog. So, nag-renewal of baptism for 24. 22 ra sila kay ako ika-23, ika-24 tong isa. 24 mitanan. Pagabot na nahuman na tong na-assign sa ako nga 12, dito po sa estudyante ang 12, nag-isip-isip ko nga ganahan po ko mag-renew. Sila radi ay. Nga naanak ko sa Israel, kanus apap ko balik din Ang tun nga ni karon wa pa. No? So yun ko, sa akong isip, kalain po nga, ako rin maganahan sa akong self. Nakasabot to estudyante. Ingon siya nga, ganahan ka nga ako. It's a question of humility. Estudyante, ordained. Naiuban niya particular og title, dili mo sugot niya estudyante ang mag-administer sa iyang renewal. Correct? Manager, janitor. Di ba tanawaragon na? Musugot mo. It's in question of humility. Ingon ko sa iya, okay ra sa imo? Kaya ako gusto. Sige, pastor. Estudyante. And she administered, babae pa yun. She administered my renewal of baptism at the River Jordan. Okay. Si Jesus, humility, iyang gimodel. John the Baptist, ingon siya, dili ko takos. Pero ingon si Jesus, buhata, pagtuman sa pagkamatarong sa sugo sa Dios. Wala magtanaw si Jesus kung title. Wala siya magtanaw o kinsay angayan, may katungod, may ngalan, may reputation. Ang gitanaw ni Jesus sa iyang pagmodelo ni ining pagkamasinugtanon na kinabuhi is more on obedience to God. Kaduha, gikan ni ining modelo, ang pagkamasinugtanon magpakita sa atong pagsalig sa plano sa Dios. Pagsalig sa plano sa Dios. Ang bautismo ni Jesus nagpauna o nagpakita lamang sa usa ka pag-abli sa misyon ni Jesus. Unya, ipakita din nga o pag-abot dito sa unahan, ang culminating part sa mission ni Kristo is His death. It's painful to die for everyone, and He knows He's dying. And yet He submitted Himself in obedience. Gisaligan niya ang plano sa Dios.
mga igsuon, andang bakata, musubay sa ehemplo ni Ginoong Hesus sa pagkamasinugtanon. Gahi ganita ibton sa atong title. Kanang mag-retire na ta, kagahi na to pa-retiron. Abot ang atong turno, lisod kay tapahawaon, voluntarily. Pag-abot sa atong mga kanang transition period, lisod ang humility. Mo ganin ang illogical and inconvenient ang obedience. Yet, that's the most right thing to do for a Christian. So, sa may atong ikatulong punto, atong mag-ingon gain ang atuluman ka punto, ang atong pagpamalandong, ang pagkamasinugtanon, pagpakita kini sa atong pagkamapasalamaton o sa pagsalig sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato. Mga igsuon, ang pagkamasinugtanon nagadapit kanato diha sa presensya sa Dios. Nagaimbitar ni siya sa ato o sa iya. Kaya di ka musugot, di ka katilaw. Diba? O sa maingon sa Deuteronomy 28, I will place your name at the pedestal. I will place pa. Wapa mabutang. That if you obey. Mabutang dito sa pedestal, that if you obey His way. Because the world can also place your name at the pedestal. God's way can also place your name at the pedestal. And you're inviting blessing after blessing, and you become a blessing for others God's way. So busa, ang pagkamasinugtano nag-imbitar ka nato diya sa iyang presensya o nag-imbitar sa iyang panalangin sa kinabuhi. Ang pagkamasinugtanon, mga igsuon, magpamatuod nga ikaw anak sa Dios. Nga naman, sa Episo Kapitulo 2, 1 ngadto sa 3, gidescribe ni Paul ngadto sa mga Kristiyano sa Episo, ikaw, kaniadto ang imong gisunod, the father of the prince of the air, and the lust of the flesh, and that because of that you are considered a son of disobedience. Ingon si Paul, kay imong gisunod ang amahan sa kalibutan o ang lust of the flesh. So may mo resulta? Death, turmoil, problems in life. Pero kung masinugtanon ka, ingon si Paul sa versikulo 4 o 5, karon dili na kaingana. Kagipuy-an ka sa balang espiritu, wang espiritu ang nagmando kanimo. And if you are so filled by the Holy Spirit, guided by the Scripture, then you know what to follow every day. Blessings after blessing. Celebration of His presence. And His promise of life. Dili man free totally from struggle, but victory over struggles. Hallelujah. Obedience. Usa ka pulong nga lisod, tumanon sayon istoryahon. Illogical, inconvenient, apan pinakasaktong himuon sa anak sa Dios. Amen. Atong kuhaon ang atong mga ikapulo, pasalamat ug ubang halad. Ang atong magsasangkap nga Dios nagtawag kanato sa pagkinabuhi nga manggihatagon. Atong dadun karon ang atong mga ikapulo, mga saad ug uban pang mga halad ngadto kaniya sa pagpadayon sa misyon ug ministeryo ni Kristo nga iyang gisangon kanato pinaagi sa iglesia.
Sing them over again to me, wonderful words of life. Let me more of their beauty see, wonderful words of life. Words of life and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Christ the Blessed One gives to all wonderful words of life. Sinners to the loving call, the words of life, also freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Sweet the echo, the gospel call, wonderful words of life. Offer pardon and peace to all, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctified forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. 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 Alang sa pagampo sa pagpasalamat ato kining usahan sa pagampo. Mahigugmaon nga Dios nga nagagiya kanamo sa imong walay katapusan nga presensya, among gidala kini nga mga gasa uban ang mapasalamaton nga mga kasing-kasing. Samtang si Jesus mibarog uban kanamo sa tubig sa bautismo. Hinaot nga kining nga mga halad mo barog, ingon nga usa ka testamento sa imong gugma ug grasya. Gamita kini aron magdala og paglaom, kaayuhan ug pagbag-o dinhi sa kalibutan, sa ngalan ni Kristo kami nagampo. Amen. Nini nga yugto manglingkod sa takadali.
ganina sa announcement, giawhag ang tanan nga mo fill up sa nomination. So atong gahinan o pipila ka segundo nga fill upan ang papel sa nomination. Og human niini atong dadon diri sa mga boxes sa atubangan. Kung wala mo'y papel, naa silang Gina o uban pa nga in charge, pwede ninyo isa inyong kamot, mahatagan mo kopya. Siguro kung humana ang atong musician, samtang mag-fill up ang daghan, pwede ta minapod og hinay nga hunis sa musika. Ang nakahuman na pwedeng muduol na diri para dadon ang inyong mga nomination papers diri sa mga boxes nga niya sa tubangan. Kung human na, pwede tang moduol ang nakahuman. Manindog ta lang sa atong himno sa paghalad. Mangigsuon, gibitar kita sa Dios so sa kinabuhi nga masinugtanon kaniya. Kabaluta, lisod, pwede ta mangitag rason apan kini ang pinakanindot nga biyahe o paglakaw uban ni Kristo. So sa samtang atong awiton ang himno sa paghalad, ang altong altar abli alang ni adtong buot nga muduol sa Dios alang sa ilang individual nga mga pagampo, renewal of commitment ug uban pa. Katong mga naghimo sa nomination, palihog usab sa pagbutang na sa mga boxes sa inyong nomination papers.
uban ka nato, kung lumaong tumahod sa Dios. Lauman ta, pagtahoro ng Dios, walay laing mahimo, kay gabulahan. May tumang dago, magapandong karon, madali niya nga palahon. Sa tanang kalisod, makadaog kita, kung lumaong tumahod sa Dios. Nauman ta, ug tahoro ng Dios, walay laing mahimo, ay gabulahan. Kung mutabang kita sa atong isikata, si Jesus andam sa pagbalos. Sa tanang kamingaw, pulos mga hanaw, kung lumaong tumahod sa Dios. Lauman ta, ug tahoro ng Dios, walay laing mahimo, ngay gabulahan. Sa among lakaw sa kinabuhi, Ginoo, ikaw ang among kauban. Si Jesus nag-ingon nga, kung bugat na ang among mga gipasan, among pasanon ang imong yugo. Aron niya ang tanang kabugat, mahimong gaan uban kaniya. Kay balo kami nga bugat ang pagka masinugtanon kanimo. Because it will challenge all the titles we have, the control we want, and the desires in our heart. But Lord, this is the most beautiful thing that will happen to us if we submit and obey you. Lauman ragyad namo, Ginoo, og tahuran ang Dios, tungod kay walay lain nga maghatag kanamo og igabulahan, ang pagtuman sa imong kabubuton. Sigurado nga malikay kami sa kaparutan ug mahimong madaugon ang among kinabuhi. Salamat sa imbitasyon, salamat sa reminder, salamat sa imong saad nga kung motuman kami sa imong kagustuhan, focus kami sa imong pulong, dili mo liko sa wala og sutuo, makatutok lamang kami sa direksyon nga imong gusto nga among agihan. Ang kadaugan, kasiguruhan, panalangin og nindot nga kinabuhi maanaa gayod kanunay. Salamat, Ginoo, sa imong pulong ug salamat sa imong pag-uban. Masaligon kami nga sa among pagpamauli buhong kami sa imong presensya ug amo kining tugutan nga ipaambit ngadto sa uban. Aron ang uban usab nga katawhan o sakop sa among banay o sa opisina ug mapuhon mahimong makaambit sa imong kaayo. Salamat sa oportunidad nga nakaapil kami sa nomination process, and today we culminate the whole procedure. Salamat usab nga og mapuhon dunay mahimong dako nga prayer rally, dili man kami apil ni ana apan Ginoo nagampo kami nga ngamong nasod makabaton sa kalinaw, makabaton ang among mga kaigsuonan, mga higala, kaubang mga Pilipino o kahiusahan diha kanimo.
Taliwala sa mga political differences. Taliwala sa mga economic opportunities and opportunists. Taliwala sa hulga, sa kaparutan o pagkabangkaruta sa among gobyerno o sa sistema. Ikaw ang among gisaligan. Ang imong pulong maghatag ka na mong kalig-on o kaligdong. Ang among nasod makabaton sa kahiusahan diha kang Kristo. Among giampo nga iiway ang tibok nga nasod samtang dunay himuong dako kaayo nga katiguman. Daghan ang gusto mo apil ni ini, mo take advantage ni ini. Wala ra untay mga hitabo nga dili na mapugngan sa otoridad. Salig na mo ang tanan sa ngalan ni Jesus ug ang pagpanalangin sa Dios Amahan, ang Anak, sa Ginoong Jesus ug ang Balaang Espiritu manaa kanato karon ug sa tanang panahon. Amen. Amen.